Hapas mo diha, hapas. Uy. Tingnan tambay pa. Oh, natindahan ang hapas ron. Dapat dari hapas ng kilid. Lami. Boss, mga boss, dai hapas no ari mga boss. Lami ang hapasan ni pwede imnon, pwede ipang kuan. Pwede na sampol na. Oh na. Ato sampulan. Dua kabuk yung sampol oh. Oo. Kana. Tambaw na kung sa man, Brad. Tambaw na yung mga sakit tiyan o mga hapas mo katong wa mo sakit inyong tiyan, mo sakit inyong tiyan. Tilawan ko no. Okay, tilaway. Ito ba kabuhi na boss? Oh, libre tilaw mo na. Okay ni. Tambal ni panuhot. Labi na itong Kabuhi naay... boss kagi kabuhi. PC rin kuwang na. Nakalami ni nga ang mga produkto, sir, kay kuwan sa mo niyo. Pwede ni ihapas, pwede imnon. Lakas po ni tama ba? Dada ko baso, pwede ni tilawan eh. Ato tilawan ko no. Tilawan. Kinalamian sa mo ning tuba buseng. Ako lagi ni, boss. Tanan sakit maulian na. Palayo sa sakit. Lami. Kinalamian. Tanan gibati di mo basta makainom kay nay kina. Epektibahan mo ni ulian da yun ini. Diapo usa oh. Kana tambag kabuhi ni. Kabuhi na. Tanan gipanghuktan og PC ani maulian ining imuna. Kani kay kahutanan apit na naman. O magkuha na naman ka kog manok ato sinugban niya. Atong ipritis na sa naman tanan nila na to ani. Pwede. Pero mahal budget ni. Oh, 2,000 kada usay ni. Pritis naman. Ha? Wa na dyan mo mura nakatilaw na usa. Wala to. Di mi makapalit na og di mi makapritis. Tilawi ni sir kinalamian sa human wag tilaw si sir lami kuno kaadyo. Oh, ikaw na po sir. Kinalamian kayo na sir. Pero, tanglas kayo ba? Kumbati ko niyo. Kumbati ka lo. Tanang gibati mo sir. Ulian dayon ani. Unsa imong gibati ron? Apay imong tilaw? Apa pero kumbati mo. Oh, listen iton. So ko bigwasan por sa lower in ko ano. Si lasa ni sir. Unsa man po imong gibati sir? Mawagta nga na sir. Tanan imong gibati. Ubay dito ba. Lami kayo no. Lami kayo. Mo ni, hapas ni. Hapas nga pwede mainom. Alam niya sir, mura kong butsog. Ito. Sir, wala. Sa inyong pamatay. Lang. Alas yun. Dungan mo doon. Dungan. A few moments later. Matay dol. Ubay po ni galain ang tinsan dol. Gulain, parang tahong naong ba? Sa kuno kay murag ngita sa tagsiyara dol kay murag. Kulit-kulit ah. Idol. Ako po. Shout out mga buhunan ng kaluto, yung emping ano na yung panayon ra, ana.